Binati ko mga isuon, hindi ko pa ko mga parokyano, katawan sa Dios, kitang nanimba karon ining ikaduhang Domingo sa Kwaresma, sa gihapon. Good morning sa tanan. Bisag kay bawta sa mga balita sa TV, sa internet, kagabi nga dili maayo ang mga balita labi na dito sa tunga-tungang Sidlakan. Puno kitag mga kabalaka kay daghan kita makauban sa pamilya, mga kaigagawan, mga Pilipino nga tuwa dito manarbaho. Medyo nagkainit ang tensyon tali sa Iran o sa Amerika o sa Israel nga diin gibombahan ang mga naay mga kanang base, US bases sa Middle East. Puno kitag mga kabalaka, padayon kita nga mag-ampo kay kini hulga usab sa kalinaw sa kalibutan o sa atong kinabuhi o sa atong kaugmaon. Pero luyon niya ng tanan, Ginoo may nahibaw sa atong kinabuhi. Hatagan niya po na to ang Dios sa masipang pakpak, pasidungo sa ihang gihatag nato. Mga igsuon, tuguti ko gamay ang pagpasabot kay laom ning ebanghelyo karon, labi na sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma, gitawag kini sa in English og transfiguration. Transfiguration. Unya sa binisaya nga paghubad niini ang pagkausab sa dagway sa Ginoo. Mao man ay paghubad ni ana, translation sa transfiguration, ang pagkausab sa naong, pero wa gamita ang naong, pagkausab sa panagway sa Ginoo. Primero, giingon din sa ebanghelyo karon, gidala ni Jesus si Pedro, si Santiago ug si Juan sa taas nga bukid. Tulo ra po isang gida. 12 mga ka apostoles, di ba? Kaya mo 12 man na mga apostoles sa Ginoo. Tulo ra po iyang gida. Unang iyang gida dito sa bukid, ang iyang mga mayutang po nga pinakasuot. Daghan man gyung mga asoy sa Biblia nga ang dad-on ni Jesus kinirang tulo, si San Pedro o kining igsuon, si Santiago o si Juan. Karon nganong dito man sa bukid dad-an, nganong wa man sa daplin sa suba, wa man diha sa ilawom sa langom, or wa man dito sa baybayon, nganong man aron mahibaw-an nato tungod kay ang karaang mga tao nagtuo sila nga ang bukid mountains, ang bukid mao ang dapit diin naa ang Ginoo pagapuyo. Karaan ang pagtuo. They believe that God, or their gods in ancient times, gods and goddesses resided on the mountain. Iskay bitaw po ni bukid tanahon, no? Mao bitaw karon, labi na kita Tagalobo, iskay kadaghan tag bukid. Yabang mo ato ta dito sa Buena Vista, mo ato dito sa Cambanse, mo ato diri sa Gunob, o dito sa Sugong. Kung naa ka sa bukid, makita nimo ang view sa ubos. Ingana po ni bukid sa Tabor. Habong ni nga bungtod, pero tuwa na ka dito, makakita ka sa kapiskay sa panahon sa ubos. Unya, usa may tuyo nganong gidaman ni Jesus ning tulo. Usa may tuyo nganong gidaman ni Jesus kining tulo ka mga apostoles didto sa ibabaw sa bundon. Ingon si Santo Papa Pope Francis kaniadto mga igsuon, life is filled with edifying moments that can strengthen our resolve to continue our journey. Sa man ni pagbinisaya padre, ingon na sa Papa kaniadto, namatay naman si Pope Francis, ingon siya, ang gitagaan kita sa kinabuhi og mga kasinatian nga makalig-on nato matag karon ug unya ara mo padayon kita sa atong panaw sa kinabuhi. Sa in English naay gitawag og foretaste, glimpse, gipalili, no? Sabot mo maglili, no? Sa may por maglili, sa may
kung magmunglili ta. Di ba mo, og manglili ganita, dagko imong makitaan, pero gamay ang imuhang gitanaw. Mo man lili, di ba? Og may nga kaglili, gamay ra ng buhua, pero sa buho, makita dito ang dako nga pananawon. Mo man lili. Di man kamuyog lili ako, no? Di man kamuyog lili ng wadya mo'y barrier. Panalitan mo tanaw kong nung tatong wa man kumuli-li ni siya kay straight man akong pagtanaw ni siya. Gipalili ni Jesus ang iyang mga tinunag, unsa ka piskay ang ilang dangatan, unsa ka nindot ang dangatan nilang ahimaya kung makalabang na sila sa mga kalisdanan. Gamay ra gud nga pagpatilaw og langit. I hope nasabtan ko. Kining gihimo ni Jesus sa iyang tulo ka mga apostoles, gipatilaw sila gamay unsa ka piskay, unsa ka nindot ang langit ug tuan na sila dito. Pero kadiyot ra ni. Kay daghan pa sila agian. I hope nasabtan ko. Gipatilaw ra sila kadiyot. Muni tuyo aning transfiguration. Just a foretaste. Ingani mo po sa itong kinabuhi. Kabantay mo sa itong kinabuhi, kada adlaw matagkaroon og unsa. Daghang mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga patilawon tag unsa ka piskay ug sa kanindot ang maong kasinatian, pero di pa na mao pagpatilaw lang na. Pero pinaagi sa pagpatilaw ana nimo, mupadazon ka mga maningkamot aron maimo na sa hingpit. Example, aron masabtan nato. Kamo dinhi mga daghan man ani mga minjo, mga minjo. Nakatrato man jud mo sa una. Wa may question ana, no? Nakatrato man jud mo sa una. Whether di kadadyon ninyo karon or wa ninyo ikadadyon, ang kamatuoran is kasagaran ninyo nakauyab gyud sa una, mao bitaw na nangaminjo mo. Sa una, ang date sa una kay mo pa man ang online. Karon naman ang mga Viber, mga Messenger. Ang date sa una personal man nga pa nag-date. Di ba? Kay mo pa man to mga pamaagi sa technology. Mo nga ang date sa una magkuyog mo trato, dama tong kawat-kawat. Datong kawat-kawat kay maitok man ang ginikanan. Di ba? Mo man kasi natian. Ya maitok man ang ginikanan, mao nga datong kawat-kawat. Mga importante kani adto nga magsabot jud mo. Kay mo may text, mo may kanang advance notice. Inig-ingon nimo sa imong trato nga maglimit ta aning punoag saging. Kinahanglan mo sunod ka adto so mo magkita sa punoag saging. Kay at mo jabag ka ato katong kalubihan maghuwat, mo nimo paluap nimo saa ka. Yan na magkanya to, personal ang panag-date sa manag-uyab. Mao nga inig-date ninyo kaniadto sa mga manag-uyab, thrilling kaayo. Unya exciting po kaayo, lami po kaayo. Mao bitaw na di ba inig mahagkan mo sa inyong uyab kaniadto, magpamaa ka nga magpijong. Di ba tagsara may gihagkan ni sulira pagkalimutaw. Nga nalipat, iniguman ka mo. Kasagaran ana, pupiyong juga. Nga naman, lamian ka sa imong experience. Pero, ang imong kalami sa imong case nga nadawat sa imong uyab, pagkabati na kakinalamian na makaihi, kagamay, o unsa pa diha, pagpatilaw ra na sa kasinatian, unsa kalami o kamo na joy makadadyo. I hope nasabtan ko sa example. Kaya nakauyab pa mo, wa pa mo kasla, wa pa'y siguro kamo ba'y magkadadyon, pero nakabati, nakapiskaya tingali kami magkadadyon, ano yung uyab, akong gihigugma. Pero ang kahingpitan, ana, adto na, kaminjo na ninjo, kay maimo naman sa hingpit ng binuhat nga natikban sa imong pagmahal. Mao pa nagihimo ni Jesus aron sa Ebanghelyo. Gasigi na mag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo nga hapit na ko mamatay. Patiyon ako. Ngayon ito, unom ka adlaw. 1 week naman before sa Holy Week.
kita. Di ka sige nagpadungog-dungog sa Jesus nga, mamatay na ko, bijaan na muna ho, unsa, adto na ko, itaral na ko sa hukmanan. Natural ang mga tinunan, huy-huy ilang abaga. Nakabati sila ang mga tinunan nga, nangaludsa sila. Nganong di man maludsa nga ilang master ang Ginoo, ingon naman, patyon ko. Ya, Ginoo guna nato, manuluwas nato, mo'y atong gisaligan, himbidya at pagkamananagat, gibidjaan na to ang tanan, aron mukuzog niya sa paghuman, patyon na dahil siya, asa naman takadong ani, nangaludsa sila. Taliwa sa ilang pagkaludsa, taliwa sa pagkahuy-huy sa ilang abag, gida sila ni Jesus sa bukid, aron paliliog langit. Mabito itong gilamian si San Pedro, Ginoo din na tamuli dito sa ubos, magama kung tulog kapayag, usa para nimo, usa kang Moises o para kang Elias. Ani na ta. Kay kinapiskayan ang ilang experience. Nakakita agad sila sa himaya sa Ginoo. Pero luyo sa kapiskay sa himaya, nga gipalili nila kadiyon, naapa sila sa gubangon. Munaog sila sa ubos aron magpaanto sa Jesus uban nila. Ingani ning kinabuhi. Ingon ani ang kinabuhi. Naay mga yugto sa atong kinabuhi nga patilawon ta aron malig-on ang atong resolve, ang ato nga desisyon nga mopadayon. Parihagod ang usa ka estudyante, og ma-perfect siya sa exam, malipay. Kisa may di malipay og ma-perfect ka sa exam, ma-perfect ka sa quiz, sa prelim, sa midterms, o sa finals, piskay kaayo na, apil ang ginikanan, malipay. Pero kana nga kalipay sa exam, tipik ka na sa pinakadakong kalipay puhon o mopadayo na mong estudyante, inikapasar niya sa board exam. Pero kanang kalipay mabati na nimo. Pero kami, inig second year na mo sa seminaryo, so luba na mamigsutana. Mawito na nga naay kitawag og sutanati sa seminaryo. Pag sulog na magsutana, 33 mami kabuok, pero 7 raming napari sa among batch. Pag sulog na magsutana, kana inigsuot sud ana sa seremonyas, nay usa ka ginikanan nga hingkulap sa bandalusno. Hingoy siya, pari na dyan akong anak. Ihaya ko ang pagsiyam katuig. Hingoy siya, pari na dyan akong anak. Kay kasutanan ako. Pero inigsuot na mo sa sutana, ikaduhang tuig sa seminaryo, magkabati namin nga, mura na po may pari. Magsutana namin, magpagalawat, pero dako pagkaadjog kuwang. So, seminarista pa mi, nakabati naming daan, piskaya di pag mapari mi sa hingpit. Iniamo pagsuot sa sutana, makaligoon to namo nga magpari jud ko. Maningkamot ko makapasar sa exam, maningkamot ko magtinarong sa seminaryo, aron ko maordinahan. Ingana ning kinabuhi. Naay mga yugto nga ihatag sa Ginoo nato nga patilawon ta aron malig-on ang atong paningkamot nga mopadayon. Karon parihagod mo kabantay usa sa pinakanindot nga lugar sa atong lungsod, sa labi na sa makaraang lungsod, kanang simbahan. Ako usa sa mga pangandoy sa pagapari nga magampo ko sa Ginoo kanang padong na magbinalhinay og pari. Ginoo ta lami unta og maasahin kog simbahan or parokya nga karaan. Samantay mo musuon mo simbahan nga karaan, lahi ang imuhang pagbati. Kay kini pananglitan kining nindot nato nga simbahan, restored nato nga centuries old church. Kining image or forma or view nga niya kita sa suod sa simbahan, gitagaan kitag hulagway unsa ang gitawag og glimpse of heaven. Mao bitaw na nay mga painting sa ibabaw, na mga painting sa ibabaw, na ay mga santos ana mga retablo. Kay ba mo kung sa tuyo ani mga santos sa retablo, usa kini ka
matang sa pagpatanaw nato, kitagaan kitag view unsa ang porma ni atong tuan sa kahimayaan sa langit. Mamana, mga initanaw nato sa altar, initanaw nato sa mga santos, aning mga retablo nato sa kilid, kitagaan kitag porma unsa ang kahimayaan sa langit. It is a depiction. Kasabot mo depiction, it depicts the ceiling of our old churches, depicts the glory of heaven. Mapita ninian niya, mga unsay mga porma sa mga eksena kini nga langit nun. Aron inigsud nato sa simbahan, muratag makabati og usa ka kasinatian nga langit nun. Karon musuod mo sa simbahan, makabati ba mo murag kasinatian nga murag magpahilangit? Ha? Umutan-aw mo sa inyong tapad ron, makabati ba mo nga murag tuwa mo sa langit nga mga murag santos na imong tapad? Murag si San Roque ba o sa Isidro Labrador? O di mo may mayawaan sa magsamot pa na rin sigba o nagtawhana kauban o silingan o kaubag cluster gatapad pa dyan na simbahan. If we are inside the church, it is expected nga maka-feel ka o sa kalangit nun nga kasinatian. Mura tagipatilaw piskaya o makauban ako ni San Francisco Javier, piskaya o makauban ako ni San Agustin, piskayag makauban ako ni San Jose nga tuan as langit. Aron inigumani mong simba, malig-on ka sa imong kinabuhi nga maningkamot ko magtinarong, maningkamot ko magbinuutan sa pagpanarbaho, kay puhon-puhon ikauban ako ani mga santos nga gaunan ako tuan as kahimpitan sa langit. Mao na mao bitaw nga ampingan jud nato ning ato mga karaang simbahan. Kaya gihatag nga itong hulagway unsa ang posibleng mahitabo sa langit. Mabitaw usahay nga naiubang mga simbahan nga tay puryagaba po ni simbahan na mura magbuwangan. Di man maghatag nga itong view o unsa ang langit. Pero swerte kayo sa lobo kay ang atong simbahan, karaang simbahan, gahulagway yun o maghatag na itong glimpse unsa ang kahimayaan sa langit. Katapusan, unsa man ang leksyon nga itong mapupo sa Ebanghelyo karon. Primero, sa kasinatian sa mga apostoles sa pagkausap sa panagway sa Ginoong Jesucristo, gitudloan kita nga ang kaluwasan o kahimayaan dili mahimong maangko nato kundi nato haguan. Haguan jud nato. Maingon nga si Jesus gahago aron ta maluwas. Kabantay mo pag-ingon ni Pedro, Ginoo maayo nga niya kita dinhi, maghimo kitag tulo kapayag. Di na ang buti pasabot ni San Pedro ani, di na ta mubalik sa ubos, ani na ta kay piskay ani. Wa mo ingon ang Ginoo, ani na ta. But ingon na Ginoo manguli pa ta sa ubos kay mo atubang pagkog Kalbaryo. Haguan jud nato nitong kinabuhi. Wa jamoy kaluwasan, bisan og ang kaluwasan gasa o grasya sa Ginoo, ginahanglan tag maghago. Kaya ang kinabuhi di mahimo nga magpakasayon. Mo kamo mga minso padayon sa maghago. Padayon mo paningkamon, padayon mo og paggudlay. Padayon mo matuto sa inyong mga anak. Padayon mo paghatag nilang maayo nga kasinatian, mga anak og disiplina. Aron buwahan, makaabot kita sa kahimayaan sa langit. Ikaduha, ang Ebanghelyo karon nagpahinumdum nato sa dakong hagit sa pag-agwanta o paglakutay. Pariha sa gipakita ni Jesus sa mga apostoles, giingna ni Jesus ang mga apostoles pinaagi atong pananawon nga og moagwanta mo sa bugno sa kinabuhi, moagwanta mo pagpasan sa cross o kalisdanan, makaangkon mo himaya sa langit nga injo karong natilawan kadiyon. Agwanta jud. Di mahimo sa kinabuhi o di ta mo agwanta.
Ang pagkapari kinahanglan og pag-agwanta. Ang pagpangalagad sa simbahan kinahanglan og pag-agwanta ug gusto tang makaabot sa kahimpitan sa langit. Ang pagpangalagad sa gobyerno, pagpangalagad sa mga tao kinahanglan pag-agwanta. Tanan kinahanglan og lahutay. Di paigo ning kabray. Di paigo ng maayo kamo plano. Di paigo ning atong kwarta. Pag-unsa man ang daghang kwarta, una di ka kaagwanta, di ka kalahutay. Importante ang pag-agwanta. Mga salamat kanunay sa inyong paglahutay. O mag-ampo ta nga kitang tanan makalahutay sa bugno sa kinabuhi nga din kada adlaw gipatilaw puta sa Ginoo o kay mayaan sa langit. Kana mga ginagmay natong kalipayon, malipay ta magkapa-improve tagbay, malipay ta gulian tag anak nga abroad, malipay ta katumbana muuli og sayo na ikadungan atong kaon, makakita ta sa atong mga anak nga nangatug kompleto sila. Mga ginagmay ra kining kalipay nga paghatag nato kahigayunan nga makatilaw unsang tinuod nga kalipay sa langit puhon. Mo agwantahan gyud ang kinabuhi. Mga asawa, agwantahan na inyong bana aron makaabuta dito sa kahimayaan, makakita ta sa naong sa Ginoo. Mga bana, agwantahan na inyong asawa nga kanunay lang kakismaon, kanunay lang kakusmod ng dagway, o kanunay ra gayaw-yaw, kay maura na po'y magkapalangit nato. Agwantaha ng inyong pare, usahay daghang solicitation maura na po ko'y magpalangit nato. Agwantahan ang mga problema nga atong gipas-an adlaw-adlaw kay pinaagi anak makakita raon niya tapuhon sa panagway sa Ginoo gikan aning kinabuhian. Mga alagad sa simbahan, agwantaha ang inyong mga trabaho, ministries nato bisag wa tay sweldo kay buwahan puhon kaluyan, makakita rata sa naong sa Ginoong Hesus dito sa kahigpitan sa langit. Maon ni buti pasabot o pagkausap sa dagway sa Ginoo. Amen.